Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Conieti and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flower Store 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, our pilgrims, our choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Idi Aya, Joel Taop. Birthday blessings ni Chan Chin Lam, Juan Renia og Bibilin. Pasalamat Asuncion Guarin og Saring Humawas. Blessings and good health Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahulayng dayon Bienvenido de Tablan, Conceso Goma Cias, Oligario Gabukan Senior, Veridiana Dionisio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsuon, mahinauta sa kasalugan ng Santos nga Misa karon. Unta kini maghatog kining panalangin kanatong tanan, no? Labi pa nga tuwa mga pangiliupo sa Ginoo ta iyahan. Panalanginan. Usab unta hatog kini panalangin sa tatsa kapanimalay karon. Nagisaulog kining Santos nga Misa, no? Would cleanse our homes with all evil spirit. Ida manggali. Og usab maghatag kini kaayuhan sa mga igsoon nga masakiton sa lawas ug kalag. Ug maandam kita niini. Basulan nato ang atong mga sala. Bisala ko sa Dios, samahan magagagahon sa tanan. Kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ko dako uyamon.
sa unahuna sa pulong sa buhat, sula pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ang Santa Maria kanunay uray, sa mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadungad tus kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ganay sa iyang mga tao din sa iyo. Kami mo nagpasalamat kami kanimo. Naganay kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, punto nga nasamahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawang kagsasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa amahan, dawakan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam tungo, Jesu Cristo. At sa Espiritu Santo niya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagaka og panalipri ang imong katawhan. O gihatag ka namo nga walay kunong ang pagtahod sa imong ngalan. Ug ang pingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Ug bubuan ko ang banay ni David ug ang mulupyo sa Jerusalem sa espiritu nga maluluyon ug mainampuon. Aron inigtan-aw nila kaniya nga ilang gidunggab
magbangutan sila tungod kaniya sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa bugtong niyang anak. Ug magpaaga sila og pait nga luha tungod sa kamatayon sa iyang panganayng anak. Niadtong adlaw magbangutan ang mga molupyo sa Jerusalem sama sa pagbangutan sa mga tao alang kang adadrimon didto sa kapatagan sa Mehido. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kalagyohaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Akong kalagyohaw kanimo, O Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nang andoy ang akong uno. O giuhaw ang akong kalag sa masayuta nga uhaw. Walay kinabuhi ug walay kalag. Ang nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtanaw sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Sa ingon inidaygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, nabusog ang akong kalag. Ug sa masaryang mga abil, magdayeg kanimo ang akong bakbak. Ikaw ang akong inabang ug diha sa landong sa imong mga pako. Magasinggit ako sa kalipay, ang akong kalag nagadango pag-ayo kanimo. Ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Pinaagi sa pagtuo, kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa nakaambit karon sa kinaiya ni Kristo. Busa, wala na'y kalainan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon o sa mga dili ulipon, sa mga lalaki o sa mga babayi. Kay nahiusan naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kun kamo iya ni Kristo,
nan mga kaliwat kamo ni Abraham ug makadawat sa gisaad sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka higayon ni ana samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa. Miduol kaniya ang usa o ang iyang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sultis mga tao. Nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan magbubunyag. Ang uban sila nag-ingon nga usab nga uban nga ikaw mao si Elias. Samtang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Kamo unsa may inyo kasulti kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mo ang Mesiyas na pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayon manugilon niini kang bisan kinsa. Umidugang siya sa pag-ingon. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos. Pag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa kadagkuan sa mga pare, o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya. Banhangon siya sa katulo ka adlaw. Umingon siya sa tanan. Kung may buot mo sunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpasan siyang krus sa tanang adlaw o magsunod ka nako. Kay ang buot muluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon ni ini. Apan ang ikaw nga kawad-an sa imong kinabuhi, tungod ka nako, magluwas ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuma ang adlaw niyong tanan. Kanang nang pangutana ni Kristo ba? Siguro gimong kailan mo kung isa si Kristo? Kita tanahan ng Kristiyanos ta, di ba? Nangutana si Kristo, kailan jud mo niya? Saan ito bag ninyo? Yes or no? Yes. Ha? Sure? Yes. Basta anay ta, ano ta na yun? Yeah. Kung kaila ka niya, tinong ka juga Kristiyanos yan. No? Nindot, sa parokya sa Tabunog, nga may daghang Amerikano din, kaya mo ni ama ng Couples for Christ, hindi karon. Kada semana na may Bible sharing every Monday. No? Everybody is invited. No? Unya sa among parang abitay, among panadungan kining gospel karon, ebanghelyo. No?
Diin, ang unang pangluno nga mo, giingon ni Jesus ba, nga ang iyang gipadayag ba, nga siya mag-antus. Paantuson siya, no? Ipang salikway siya, patyon siya, pero mabanos sa katulog adlaw. Muna among pamalandungan. Ang ikaduha, pamalandungan sa namo ang imitasyon ni Kristo ba? Inviting us ba? Na kung kamo mosunod ka na ko, if invitation ka na, ginahanglan yun nga inyong kilimtan yung kaugalingon, pasanon nyo ang krus inyong masunod. Mauni mo ang pamalandungan sharing. Usa sa sharing nga nakatandog na ko, ang sharing sa kamadri, Sister Teresita ni siya. Guwang na siya. 60 years old. Sakom na siya sa mga madri sa Siervas. Yung ilang may apostolate ba, kanabitang kuan, pag-atiman sa mga masakiton, tigulang, kanihimatyon yun ba? Labi pa ka nang pamiyaan na sila pamilya. Ngayon ang andamon ba, aral sa sakramento sa katapusang sakramento sa biyatiko, o ilang pangandamon alang sa malipayan kamatayon. Kanya kini si Teresita, kining madriha, no? Ipaambit yan, nga ang naka-attract ko nun niya yun, ganisuod siya sa mga siyarbas, mao kini ang ilang apostolado sa pag-atiman sa mga tiguang, no? Sa mga masakiton o himatyon. Pero admitted gid siya nga, primero niyang nagsalag-observe pa siya, nahadlok gid siya. Kaya dili sa iyong trabaho, kaya nakita niya kalisod yung kaiba, kagadahan ng mga tigulang ipagarang wala tagda sa mga anak, no? No? Di pang ibachi ang ilang magidikanan, gipamiyaan na sa suo, o say gani, ibutan lang dihag ka ng gamay, magwang tangkal, ipalayo, naman ang hitabo magina. No? Huwag ligo, muna nga, baho o kaayo. Kung ay sakit lang usahay nga, nagnaagyo mga nagnana, bro, baho o kaayo, munang ilang ligoon, ilang atimanon. Ngayon usahay, bababa sa gini ini, mga tigulang na sa puton juga ayo. Tabangan pa ni mo manuyok. Munang sarap tunon juga ayo sa pait. Kanya imuhang kanang gitawag na ito, may mayan ba, kanang mura gitawag ito, andamon sa pag-ampo, pag-inurso, tanan. Sus, magagdibati. No? Kaya pait pa juga ayo, kaya pag kanang himatyo na, kuyaw juga yung tanawang ko nang magtingga na gid ba. Kaya ilang magining to the last, di man gibiyaan nila gyud na apostolate nila. Isa na niratol gyud siya, hadlog gyud siya niini. No? Pero ningon siya nga na-attract siya. To kay nakitaan man niya ba nga ang iyang mga kaubang madre nga nagbuhat niini. Muro magkarang saya man ang nahong. Muro man kapuya, muro malipayon man. Malipayon. Muna, siya, pagsuod niya pagkamadri na, no? Na, nagtrabaho na siya uban sa mga masakit timawa, mga sakiton, sama ni ini. Niya gani, karon nagid siya, pasyente na gagag, atiman niya gyud. Mao gyud hitabo. Mga anak, oras badlungon, ang ilang inahang, gibutang ito sa suok, butangan lang, magwang lang tangkal. Kapit talaga, tuwa dito, way ligo, watanan, pagalawgan lang, no? Itaglawag sa iro, lawgan sila inahan. Wala yun. Mag-inom sa stupa diha. Muna ilang yatiman taon. No? Sila, ganingon siya, dihan ako kamatigaw ba? Ganingon siya, sus, kapoy, lisod kayo. Kapoy, lisod, sakripisyo yun. Pero Father, nga nung kanindos kalipay, kalami na yung magkaalagad, kapoy pero malipayon siya. Yun siya, di ka ba nagkwarta? Happy yun siya. Happy. Ngayon ko, niya, kaya na muna, nga, disod magkaya na, no? Pait mga nagtrabaho, sakripisyo man yun. Yung sabi tao, sakripisyo yun nung hapon.
Dili gyud mo laig temper kada tiguan. Sakripisyo pait jud kayo. May usa may imo ang gibuhat ana karon. Ingon siya, ako man lang gihalad sa Ginoo. Akong gihalad akong pag-antos si Kristo nga nag-antos sa krus. Kay sama niya, maningon niya sama niya, kasi nag-antos alang sa itong kaluwasan, alang sa itong kapasuluan sa sala, alang nato, maningon siya, kida ko gamay pag-antos, no? Alang lang sa kayuhan ini tawhana, gamay ra kaini. Muna akong gamay paagi, aron nga ang imbitasyon sa Ginoo ba, na ingon, antos uban ka nako, musunod ka nako, mapasa sa akong krus, o kalimti mo kagalingon. Morning one way of being, following the challenge of Christ. Believe ka ikaw siya. So, pag-higot ka kasakit ba? O kasakit o pag-antos. May isuon, timan ini, way exception ba ini? Abot ninyo din ka. Doon na ba din wag yung sakit, way pag-antos? O way exception ini. Ingon ka, mabuutan ka o nga mabuang ka, ay pasok kay buutan ka, di ka mag-antos na daghang pag-antos na unimoon. No? Naagad, mabuang. Ingon ka, madato ka, mapubre ka, agad ba yung dato ay problema? Sus, kadagos problema. Naagad, daghang pag-antos, nag-exempted. No? No? Mabata ka, matigulang. Ang pag-antos, naagad. Basa sa newspaper, tanaw ang telebisyon, tanaw ang balitas sa kalibutan. Sus, pagkaingon ka, pila ka milyon sa mga tao nga nang layas sa ilahang nasod tungo sa gubat, ang pag-antos nga way lugar, way lisod pagkaon, pag-antos sa mga tao nga isunugan, way pagbalay, nga gipandimulis, magkita, anang malita. Pag-antos sa mga tao, nga gitawag ito, gipamatay, abot, sa isa, no? More na ipuno ng imong pag-antos niya. Naata. Mismo si Kristo yun, siya yun. Nag-antos yun siya. Hindi siya exempted. Kung pa niya nag-antos yun siya. Nag-antos siya alang ka nato. Kunya, gibitar ta niya. Nga kinaaman na pag-antos, mo ni buhata, ang kinipag-antos ninyo, no? Sunod mo kanako. No? Ihalad rin kanako ang pag-antos. Sunod, pas ana imong krus. Kalimti imong kaglingon. Gamina ka ng pag-antos nimo o ikaw masantos. Doon ay daghang klases pag-antos, mga ito. Kita mag-antos. Kita mag-antos ta, pag tungod sa sala. Di ba? Tungod sa ito ang gaba ba? No? Patuyan ka o bisyo, munang sakit na mong lawas, mag-antos ka. No? Paalaway ka, makiha ka. Kung daan sala, naagin ang pag-antos. Anak na pag-antos, wala na siya daw gaba. Pero kini, naanak pag-antos ha. Sige, gamiton ito naghihapon. Ang hagit niya, saan may buhaton ni mo na? Lose your life. Lose your life. Kaya kining sa lago mga isuon, mo man ito itong sinful lifestyle na to. No? Burok kinto ka ita, kawatang ka ita, libakira ka ita, tanan ba? Lifestyle na siya. Niya mo naging niya, lose that. No, tanawag tangong ka ng negative na to. Lose that kind of life. Kanay una ito i-give up. Kanang mga pag-antos tungod sa gaba at tuminuhatan. Pero nailang pag-antos na tungod sa gugma. Mo na yung pag-antos ni Kristo. O, biso pa kamatay sa cross, ginahan siya patyon dito. No, he didn't shed his blood. No, he shed his blood for others. Namatay siya sa cross para nato aron kita maluwas. Mapasaylo itong mga sala for us. Tungod sa gugma. Pero nag-antos si Kristo. Pero siguro juga kasi kasing-kasing, yan magibuhat na lang ka nato. There must be some joy in giving Himself. Pero na ang pag-antos. O kini pag-antos sa mga igsuon, muna pag-antos
Nga saan makita ito sa palibot. Muna kita ito Christian nga nga pag-antos ba. No? Nga, mura magkalimtin mo kagalingon, alang sa kayuhan for others. Ni ang mga mga couples for Christ, sige nila sa seminar, sige nila sa orientation, niya they are strengthening their bonding with each other ba. So tinatay ka, ay ko ina kay couple for Christ, wala mga pag-antos sila. Pero kung mulaho tayo magani ang gugma sa magtiayon ng igsoon, naagi nang ito itong pagkalimot siyang kaugalingon. Alang sa nakalipay, ayuhan siyang Paris. It has to be that way. The forgetting of oneself, yun. No? The forgetting of oneself. Mauna siya. Mauna si Kito ni Kristo. Gusto ka mo salin in your relationship. Huwag yun, forget yourself. No? Lose yourself for others. Yan ka nang losing mo isang, di ba nasay hon, antos. Kanang pagkalimot sa mga kagalingon. Jesus. No? Simple, for example, ha? Jesus, ikag nahang, ikag humba, ay mga asawa, di mo makaon. Mingo lang ka, utan na yung gusto. Utan na sa ko, antos biya na siya. Tanong mo sinay niya, ganahaman siya gitawag na ito, gitawag ito karang komede, ganahan ka horror. I'll just lose my life. Imo lang magbuot. Kung mo na attitude mo, pastilan pa kanindot sa kami yun. Maadyo ang Kristo, if you want to find your life, lose it. Forget yourself. Wala di ang grasya. Wala ang grasya. I see many people, muna daghang yan sila nga beautiful people, ba nga, siya ito for granted ba? So, nalay yung itawag na ito, baon ako, wag yun tayo siya magminyo. Sus, dahil ulit tayo yung siya magminyo. Tungkol kay, daghang pa siya mga manghod, ngayon gigastuan. Muna nag-idal siya, di na madagyod, awahin na kastrin. 50 na siya, yung one asay, sus, one asay mo doon na kaya, wala naman, bahaw naman siya. Pero, I met her, wa siya mahay, happy siya. Kita siya sa mga isuon niya, nilahutay. What a beautiful soul. Daghang kini. You daan na sa dati ninyo. Bitaw sa pangutana, bitaw ang mga isuon. Kung kinsa si Kristo ba? You know, ang makatubag ni ini, katulad yung mga tao, nasama ni Kristo ba? Nakalimot silang kagulingon, nag-antos alang sa kayuhan sa uban. These are the people who really know Christ. Diha bitay birthday sa kapare ba nga iyang after 50 years mura sa golden jubilee niya ba. Iya sang pagka 50 ka tuig pagkapare. Gipartiha gis parokya. Gibitan nila ang tanan nilang mga daghang kay mga bisita, no? Ay bisita. So gikaya nila sa program hikay na napag si program. Kung magkaon nag-program na. Ya diha imbitar sila magbabalak, no? Magbabalak ba sa program ba? Ang sa ang buhat sa magbabalak iyahang gisaysay ang kanabitang Salmo 23 ang Diyos ang Ginoo ako magbalantay. Niya kay magbalak man sa personal sila rino jugayo, beautifully jugayo, no? Magbawarag yung sa niya ang Ginoo mga akong magbalantay, wala na'y magmakulang pa kanako. Ipapahulay niya ako sa lunhawng sipsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw na katubigan. Giligo niya ako, itultulan niya ako sa dalan nga angay kung subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Murabag, pertig yung murabag. Ang tao na mesmerized yung kaiba. Wa pagani mo man siya sa pagsaysay sa Salmo sa Good Shepherd. Ay sus, namakpak na tayo, nag-standing ovation tanan. Wa gyud pagpaka na siya. Pero ang gibuhat ang mga tao sa pagkuman ilang gi bira ang pare. Yung tiguan na ba? So kita katuloy pagkapare na siya. Padre, ikakulit tiwas, Padre. Tiwas sa ang pag-recite sa Good Shepherd, Salmo 23. Ang pare, unukon kay luya-luya na good. Hinikig-tingog. Pero napugos gid siya. Ang muna ni, padayon na giniya pagkuhan. Mura ang tingog ba nagkurkurog.
Ipadayon niya sa paingon. Sige, ako lang tiwas. Ngayon siya, bisan pag naglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Dili ako mahadlo kay nag-uban man siya kanako. Nag-uban siya nako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug munal. Gandaman mo ako og pagkaon at tubangan sa akong kaaway. Giduhogan mo ako og lana sa akong ulo. Gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo, gugma, nag-uban ka na ako sa tibuok kong kinabuhi. Nagpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Pamintas na nagsulti ni buhagay ang iyang mga luha. O tanang mga tao dito naminaw nang hilak yun ang tanan. Pagkumana, di pangutanan nila katong magbabalak ba nga larino kayo ba? Dinan, ano man to? Saan man itabo na ito? Nga ikaw ni bahala ka na makpak kumitanan. Nga katong pare, nga maunay ni-recite, nang hilak kumitanan. Nga moro man ng salmuha. Bagaw sa ito, bagay siya, I know the psalm of the Good Shepherd. He knows the Good Shepherd. Nahibaw ko sa Salmo 23, bahin sa Good Shepherd. Pero siya nakaila sa maayong magbalantay. Kay all his life, 50 years in priesthood, sa tanang sakripisyo, sa tanang kapakyasan, sa tanang pag-antos, sa tanang loneliness, sa tanang gayagod, nilahutay siya. Nag-alagad sa Ginoo. O nagsulti siya di adto, nakita niya nga ang Ginoo. Bisan pa sa mga pagsulay niya, wagi siya biyahe sa Ginoo. Muna nga sa iyang paglitok sa Salmo, ibalik-balik niya pag-ingon nga nag-uban ka na ako ang Ginoo. Nag-uban ka na ako ang Ginoo. Coming from the heart. Nag-alaga ko kaniya hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Comes from the heart. He knows the shepherd. Kaila siya. Kay bao siya tubag kung kinsa si Kristo. Kay bao siya tubag. He knows Christ. He knows the shepherd. Agig tubag sa pangutana mga ison, again, kung kailaba mo ni Kristo. Sultian di ka. Kadtong mga tao lamang nga nagmahal that love with the love of the Lord. Katulong mga tao nga nag-antos sa mas pag-antos ni Kristo ang magkaila o magpapaila kung kinsa si Kristo. Kaila man ni siyang ipaila di lamang sa pulong kundi sa buhat nga si Kristo mo ang Mesiyas di ay. Amen. Nagatuwa ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Yung Yesu Kristo yang anak kabugtong, Ginoo nato, kumanangkot sa lalang sa Espiritu Santo, yan ang ni Maria nga Birhen, kaysa kayo sa gunuso ni Pan Pilato, ilansan sa krus na matay gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa tulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, igrigo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, para mahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Ato ang pagtuo diha ni Jesus, ang gipadala sa Dios, may nagluwas ka nato isip sakop ni ining maong katilingban. Sa iyang ngalan, ipaabot nato ang ato ang mga pangamuyo, tatos Amahan. Umingon kita, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa Francis,
ug ang mga kaobispuhan nga magmainiton sila diha sa ilang pagsangyaw sa kamatuoran mahitungod sa pagadios ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kanasuran, diin ang mga kabanayan na nagbingkil gumikan sa nagkalain-laing katilimbanong hutong nga maangko na nila ang hingpit na kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nanag-antos sa kalisod sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makadawat kita kusog o kadasig sa atong pagtuo dinhi sa atong pagsalo ni ining bangkite sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nangamatay nga kaparentihan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ama ni Jesucristo nagadaig o nagasimba kami kanimo dininiining balaang sakripisyo. Padungupa kami ubos sa landong sa imong mga pako. Itugot ka namo ang mga pag-ampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita, aron kinato ang sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan.
O Ginoo, dawat ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo sa unahunag sa kasing-kasing, maghimo kanamo kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhay magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi siyang pagpakatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Udiya siyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya, balikan nimo diha sa himaya, giablihan niya lang kanamo ang gangan sa langit. Ug busa, uban sa mga anghel sa kalangitan, nagadaig kami sa imong himaya, duyog silang tunoong, duyog sa tanan mga anghel, mga santos, diya silang wagkuno nga pagdahi. Santos gayuno tuburan sa tanan ka santos. Ipadala imong espiritu ra pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sudugon ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kayo pag-usap, mihatag ining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuon.
Karong paghandos nga matayin pagkabanahon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, kangayan nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung dumigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, o sa among obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaong nga banhaw silang tanang nangamatay, dada sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nang mga santos kakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kanimo ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa nang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Kristo din kas mga apostoles ang kalinaw ibilig ko kaninya kung kalinaw hatag ko kaninyo. Ay tanawan mo mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Makita pa nag-inig sunay.
Kinin ko dito sa Diyos na gawagtang sa lakas kalibutan mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Salamat naman sa kinabuhing tayo. Magampo kita. O Ginoo, nagahatag ikaw kanamo sa lawas sa dugo sa imong anak. Aron mabag-o ang imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. Dada kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog nining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit dong amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Paitudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan,
Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat tuyog sa tuang regular donor sa TV Mass. Thank you very much. Atong choir, Sons of Mary. Atong pilgrims, no? Ang Couples for Christ, chapter 1 and 2 sa St. Joseph the Worker, Paris, Tabunok. They're here. Pinanguluhan ni Rosel and Liling Monson o cluster head. Family and Life Apostolate, no? Sa Santo Rosario. World Apostolate of Fatima sa Basak, Mandawi, led by Brother and Sister Sally Pepito. Of course, Saring Romauas, Asuncion Guarin, Pauline and Cooperators, Apostolado sa Pag-ampo sa Santo Rosario, led by Emma C. President. O tanang simba karon lipas sa telebisyon, dengan salamat. Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. Nga naman to ganina sa inyong pagpanimba, igidade niyo ang bata nga si Icy? Oh, uban man. Unya, nag-ingon lagi si ko ang imong kauban nga, nagsige ko ng hilak. Mao lagi ganina yung nanihitabo na hinumdum nung kus nahitabo ganina na hinumdum ko sa nahitabo sa nako sa unas gamay pa kong bata. Nakaingon ko nga nakabawas mas lulo kaysa gamay pa ko ba. Hingaom ko kay kog mais. Ngayon kulo. Kangkong mais bi. Siya asam tang mais. Indayin ko. Kana di ay na magalawad mang mais sa tupad sa yuta. Dili mo na ato day. Kuha ilang kubisog sa kabuok god. San paita ayaw lang inday dili man na ato. Kuha ilang dinidagan dito sa tunga. Di kuhag usa. Pag kuan magianag in town niyo ni siya. Unday imo magyo kog himo ang kawatan oy. Mo sa to ganina ha. Mao ni ang role sa. Ato day nga po ganina nangayo sa day may sa simbahan. Dili man puro parihara ang hitabo ba. Ganina baon day pait sa kayo. Say makayo ang papaita suror sa kanang apuhan no. Ang bata ganina dagko kay luha sige siyag kuhit nako. Kaon ko ano, mukulawot sad ko kaon ko ikuri di ka. Ikaw mangkulong ipasudod pagpakalawat. Lagi kay naluoy ko gasige Dili pa man pwede ang bata. Wa pa ba yan na nag-grade 1? Wa pa na grade 1 pero karon di man pakalawaton nga wa ganina sa kay bata. Di ba? Husto bagod na. Murag wa man ko na kay bawo nga pwede na mo kalawat ang ingon anang klasiya sa bata. Kay ako ra ba sa hinuon dito man ko magtubo sa probinsya, wa pa sad may first communion. Pero dire naman ko kadungog sa syudad. Pero dili pa man naingon anang atong apo, bata pa man kaayo na. Lagi. Tulo po ko na katuig. Imo man kunong gipakalawat. Ako lagi kikuhaan kay naluoy ko dagko kay luha. Luoy gid kayong paminawon mo sige Oy, mo. kanang imong gibuhat ato ginang istorya nimo senyor ha. Kinahanglan mangita mangutana tas eksaktong tubag ni Monsinyor. Mao na. Ha? Unsa may tubag sa pangutana, kinsa man atong gikalawat? Ha? Unsa man ang lawas ni Kristo. Nakaila de mo. No? Mo na gikalawat ninyo. No? Ito kanang ang kalawat tinuod na nga nagita sa grasya sa Dios. No? Kung natin sala maghinusulta, muna importante sa tanan, no? Wa tay sala nga dago kayo. Pero makalawata. Kung dili lang kay kana ang gikinahanglan,
Kinahanglan sa ta nga gitawag na to naatay pagtuo kahibaw ta nga kini lawas ug dugo ni Kristo. Muna nga ang bata nga way buot, wa man kibaw si kalawat niya abi na sana biskwit. Di gyud nga gyud ako bata gyud nga iduol taga ako 25 nga biskwit. Abi nag biskwit. Pero wa na sa kibaw mo na nga of course di kalawat kay wa man sa hibaw siya gibuhat, no? Di man sa hibaw. Sa bago sa mga ito iso na to nga kuan nga wa sakto pangisip, di man makalawaton kay wa man hibaw sa kalawat nila. Madisagrar, no? Kuan kasi pagtuo dili maayo ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Kaya may pagtuo. Kana mga bata usahay maingon ta nga masabot ba, no? Ginoon lang ana mo, ginoon lang mo sabot ni ana. Pero timan ha, kinahanglan gyud ang pagtuo. Ang ako lagi kuyawan mo kini nga naay mga dagko na to dinhi. Nakita ba mga dagko na ibawas tubag kinsay makalawato na to, lawas ug dugo ni Kristo, maayod kaayo ba? Pero ini kalawat ba? Unsa ka dako ang imong pagtuo? No? Unsa ka, do you believe? Do you really believe? No? Kaya matiga mo na usay ko, kaya paghinibahon dyan kayo, no? Pastilan, mura mag, itipakalawat na, mura lang, totoo, nagtabi din, ngalawat naman, linya ditsok, nakalawat. Nahadlo ko ba nga, usahay tingali, wa na sa buot. Importante kayo nga, ikalawat na to, mubuhat itag ako faith ba? No? Mabitag yung ginawa, ingon ang pare niya, kini ang lawas ni Kristo, no? Ang kordero niya, ang kordero sa Diyos, kinagawag na sa las kalibutan. Hinod kayo nga, sa atong pagkalawat, no? Mismo diha na yun, dito kalawat ba? Minsan maglinya kita, wana, nagbuhat at spiritual communion. Muna, ato na si kalawat, Lord, come to me, Lord, no? Muna nagwagang, dili ko takos, duo, sulos o kasing-kasing, no? Haro maayo ko. Kuya, nindot kayo na ay buhaton ni muna, na nakay healing si mong kasing-kasing. Yung maabot na ginang yung kalawat na dyan ka, musabot ka, nindot yung pagbati. Basta, ipanahon sa pangalawat, ato ang yung i-desire yun, with joy yun, ang pagdawat sa Ginoo. Ang kuyawan ako lang, mo ni, nga ato ma-take for granted, no? Nagtuo ta, automatic lang ba, makalawat ha, usahay, uwas ito muna-muna. No? Uwas ito muna. Kadakang kita ini, bago lang nagtabi, susang pare, ito na mga tunang lawat na, linya yudayon. Mag-ilog pa. No? Pero, usa na kabutang lang, nga naagyo ng pagtuo. Sa oraso nga ang bata, di makalawat ito, kaya wa man sila buot. Ang kuyaw, nga dagkong mga tao, niway buot. Ana, Maria. So, dito strengthen our faith. Ang lawas ni Kristo, hinilot kaayo. Ingon sa pare, lawas ni Kristo, Amen. Okay. Amen. Manlalaban ako sa buhay.